Ang bukid nga among gidak-an. For today's video guys, akong ipakita ninyo ang among lugar diri sa bukid. Mayong adlaw kaninyong tanan and welcome sa among bukid. Mauni among bukid nga kulang na lagjis maabot na ka sa langit. Dinhi niining bukira, akong natagamtaman ang tinuod nga bahandi sa tibuok kalibutan. Hangin nga labihan ka presko nga di na ka magkinahanglan og gamit sa electric fan para magpabunog. Kinahanglan na lang nimo siya para mopainit sa imong dughan. Kita jud nimo ang kaanindot ug kalawak sa palibot. Arbo ko kining dapit nga akong namatan ug kabilin nga angayang ampingan. Bisan asa pa man ko mapadpad ning kalibutan, kini nga bukid ang akong kanunay puy-anan.